Sayra nato ang kahimtang sa Balamban District Hospital ug sa mga benepisyo nga gitanyag niini. Samtang Cebu Provincial LGU nagdugang og mga medical personnel alang sa mga tambalanan. Ani ang part 2 sa special report ni Alan Domingo. Ang Balamban Provincial Hospital isip level 2 hospital aduna usay katakos mo pahigayon og major surgery ug laboratory nga dili na kinahanglang moadto sa dakbayan sa Sugbo. Nagmatuod nini si Nili Sagmon nga hapit mamatay dihang nanganak kay uwahi na sila miabot sa Balamban Provincial Hospital gikan sa laing duha ka giagian nga tambalanan. Pag-abot sa hospital daling gihimo ang CS operation. Based sa ako ang kuan dere since kuan man ko galisod ko ba mao to na emergency CS ko. So far ako ang na-experience jud kay grabe ka smooth, dali ra jud kaayo gi kuan sa mga kanang sa doktor dere. Walay daghang kuan. Upgraded na usab ang mga kahimanan sama na lang nining CT scan ug mammogram. Kaning mammogram kay para ni siya sa pag-detect sa mga breast cancer, early detection sa breast cancer. Muni siya atong gigamit ang mammogram. Gipakita usab nila ang ilang intensive care unit. Gitugutan sa doktor ang hangyo sa pasyente nga makighimamat nako. Karon nindot na kaayo limpyo ug ang ilang services nindot kaayo maka kuan jud ka maka hanga jud kanila. Sa usa ka tuig lang napunan og kapin sa katunga ang gidaghanon sa mga doktor ug nurses ug ubang essential personnel sa mga tambalanan. Newly na nato karon is the mammogram. Oo, gi-launch nato last July 16 in which si GovPam ang atong first patient. Adunay 325 ka mga doktor ang kasamtangang nagserbisyo gikan sa 177 ni adtong nakalabang tuig sa mga provincial hospitals. Ang nurse, 818 gikan sa 495, medtech 159 gikan sa 85 o kasamtangan nga nag-hire pa ang kapitulyo sa tibuok probinsya. Regaining the public's trust. Kaya all this time, ang good, wala kay murag na pasagdaan, bitaw man di sila mosalig na maatiman or hadlok sila mamatay ramig abot ha. So changing the perception and then empowering the people also. Ang empowering man sagud ang pinaka-important. Samtang gitubag usab ni Dr. Catalan nganong dunay mga reklamo ilabi na sa maternal death sa ubang mga tambalanan. A lot of the maternal deaths we found when we do the investigation balik is lack jud of prenatal care, of planning. Usually kaisa or kaduhara na ka-prenatal, high risk di ay sila. Matod ni Dr. Catalan, ang Piso Health Consultant sa Kapitolyo nga layo na ang improvement sa mga ospital apan layo pa ang ilang abtunonon sa natad sa healthcare services nga mao'y sentrong plataporma sa Bari 4 administration. We've gone a long way, after 1 year. Of course, things daghan pa kaayong atong angay buhaton pa, but at least naka-take off na ta. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.